Custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office nagdasok na sa kadaghang mga binilanggo. Uban kanila nanawagan sa lokal nga kagamhanan nga tanaw nusab ang ilang kahimtang. Siluan Mirundina sa report. Kini ang sitwasyon sa Lapu-Lapu City Police Custodial Facility. Tungod sa kadaghana sa mga dinakpang temporaryong ibalhog karon dinhi na nagbarog na lang sila og magpuli-puli sa paghigda. Ang uban naghimo og daw mga duyan aron lang may lugar nga kapahilunaan. Mga ilang tabi tabang sa mayor ma'am ba nga aksyonan mi tanan ang problema diri ma'am kay grabe na kay kabaho nang no. Salamat kay may nag-duty diri ma'am nga pagawson mi ta sa tagsa makaligo mi makasiar. Diri ma'am, grabe ma'am. Dagdag sakit niya mo diri ma'am. Ang Lapu-Lapu City Police mibutang man og daghang mga electric fan aron di kaayo alimuot sulod sa mga selda. Apan dili ikalimod ang mas dakong risgo sa takod, dili lang sa mga sakit-sakit sa panit, ubo ug sipon apan lakip na sa COVID-19. Ana alang sa 60 ang total capacity ni ining custodial facility dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, 15 dinhi sa female custodial facility, 15 usab alang ni ining gamayng selda ug 30 alang dinhi sa male custodial facility. Apan sa pagkakaron, ana sa 166 ang kasamtangang nabalhog karon dinhi. Sagad sa mga dinakpan nalambigit sa gidiling drogas. Apan matod ni Police Colonel Clarito Baha, Lapu-Lapu City Police Office Director, nga may bag-ong custodial facility nga gidunar ang lokal nga hagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga gipahimutang sa luyong bahin sa sentro. Ginama kini gamit ang tulo katag 40-footer container van. Naghuwat na lang ang Lapu-Lapu City Police nga formal kining ma-turn over kanila. Almost done na gid ang mga facility. Muna nalay mga paper works nga gibaabot lang. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.